Nunot sa sunod-sunod nga insidente sa pagpanunggab patay nga gikalambigitan sa mga driver, nagpahimangno karon ang Davao City Police Office sa mga driver nga kun galing dunay panaglalis o away, dili matod pa magpadala sa emosyon. So likay lang ta sir no kay ulahi ang pagmahay sir kay nanginabuhi ang mga drivers para sa ilang pamilya. Pero karon sir nagbangutan gumikan kay ang driver makapatay or napatay ba. So both sir no pildi gyud ta kanunay kung magpadala sa emosyon. So kalma lang kung may problema ipatawag sa barangay o ipatawag ka blatter sa police station para ma-call nato ang attention sa gireklamo nga individual sir. Kahinumduman nga una kini nga nahitabo sa Tibungkod, Davao City alas 11:30 Martes sa gabi, Hunyo 1 kung asa usa ka driver nga nailang si Johnny Colmaniego, 26 anyos, ang gidungkab patay sa kalalis niini nga si Edwin, habal-habal driver. Og sunod kini nga nahitabo atubangan sa usa ka mall sa barangay komunal ning syudad pasado launa Miyerkules hapon, Hunyo 2, human nga gidungkab sa taxi driver ang kauban nining driver gamit ang tari ubulang gumikan sa away sa parking. Gisulan pa og dala sa ospital ang biktimang si Ramel Pakatang apan wala na kini nakaabot o nakabsan na sa iyang kinabuhi tungod sa pito ka samad dinusulakan sa nagkadayang parte sa lawas. Ang duha ka suspect tingkagol na sa custodial facilities ug magatubang sa kasong homicide. In the heart of changing lives, ako si Brigada Gib Maing sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music News Authority.